Back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot og pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. O karon sa sumpay ni naghapostang sugilanon, sala ba? Yes, Fe. Set yourself free. Buhiin ang maong paglaom and let yourself love again. Sa lain ang tao nga mas deserves imong love. Kay ako, mao na ka na karon ang akong buhaton. No. I can't. Dana, human ako na suwayi kaniadto. Dihang may palayo ko. Ah, apan it's no good. Kay bisan unsa pa ako buhaton, si Jeric paghihapon ania sa akong kasing-kasing. It's unfair alang sa mamahimo kong ipuli niya. Knowing nga, dili na ko mahatag ang tibuok kong kasing-kasing ngadto niya kay deep in my heart, si Jeric paghihapon ana nag-iya niini. And so, no, I am never letting go. Febs, wa ni kagawasan ng lalaki nga imong gipiling mahalon. My love will set him free. Pamilyado na siya. Kung dawato lang ni Jeric, nga kami gyud ang alang sa usag-usa. Nga sa una pa lang namong panagkita kaniadto, angay na unta namong ipadayon ang usag-usa namo. Unta, kami na karon ang nagminyo. Kami na unta karon ang may anak. Wa ko'y plano mag-anak, but with Jeric, I am more than willing to give him as many children as he like. Tell me, Dana, nganong may buhi ka? Why now? Gihatagan lang nimo og igong rason si Andy nga makasud pagbalik sa kinabuhi ni Abi. Well, pabor ni para nako. Kay dili na sa lisod para nako ang pagkuha sa pagbati ni Jeric. But on your expense, sakitan ka lang. You will have to carry the burden all by yourself. Will try to heal your broken heart all alone. Of which, dili na ko kaya. So why suffer? Tungod kay nahimo ta usab nga suod nga higala si Abby, Febs. Ug tungod ana, magpaubos ko. It's the true meaning of friendship nga ato nang gikalimtan. Misaad ta magkausa ka higayon ni Ana nga for better or worse, our friendship will remain. Oh, well, dili pa man naghigala magyud ta. So, we have got the same taste. Ang imong gusto, wa malayo sa gusto ni Abi. Ug ang akong gusto, wa usab malayo sa gusto niya. It's a circle. Pero kinahanglan nga may magpaubos, Febs. And I'm not doing that. Ang magpaubos. Baby, dili sa mo hilak ha. Katog lang sa kay may buhaton pa si mama sa sala, ha? Ay, kinahanglang mahuman ako sa pagtapon ng ubang mga butang dinhi sa dili pa mi mobiya. Aron dili kaayo maabog. Kung ugaling makahuna-huna mi sa pagbalik dinhi sa umaabot ka mga tuig. Dili pa maunsa ang mga butang ni Lolo. Lo, pasaylo ang biyaan sa kanamo ha. Biyaan na mo ang imong bahay. Naibaw ko kung unsa nimo ka pinangga pero unahon ko unang akong kaugalingon. Unahon kong akong kaugalingon sa pagtarong, Lo. Someday, kung andam na ko, basin mo balik pa mi dinhi ni Chera. Ah, may nanuktok. Tingali si Nanay Masing. Nay, Lola. Iha, Ay, dali, dayon. salamat. Pasensya na gid kaayo, Lola. Wa gid ko ikadalit nimo. It's okay. Ah. Abi, Kung mahitungod ni Jeric, Lola, pasaylo ako. Nasayod ka ba kung unsa kaguba ang akong apo karon? Wa na siya mogawa sa kwarto. Dili na gani halos maligo. Pugso na nako sa pagpakaon. Wa na siya gana sa tanan. Napasagda na gani niya, lakip ang kumpanya. Lola, Dili na siya gusto magpakabuhi. Nga wa kauban niya, Abigail. Diyos ko. Wala ko masayod sa angayan akong buhaton. Gusto na sab ko mo surrender. Pero dili na ko mahimong buhaton. Kay kinahanglan magpakalig-on ko alang nilang duha. Lola, Please, Abigail. Tabangi ko. At least, talk to Jerry. Please. Lola. Ay, ayaw ka balakad ay. Ako na'y maibao sa bata. Salamat, Nay, ha. Di man sa ko magdugay, Nay. Ay, bisan pag magdugay ka pa, okay ra gyud ko. Ako pa. Ug di man sad itaw ni badlungon ning bataa, di man ni hilakon. Ah, sige, Nay, salamat. Niadto na ko, Nay, ha. Abigail! Abigail, oh. Ka. Ngano? Moadto ka niya? Oh, Tingalig mausab ang imong hunahuna kung magkatubang na unya mo. Nausa na akong una-una, Andy. Ang magpalayo gikan dinhi. Di ka mag-inusara sa imong pagbiya, Abi. Kung asa ka, adto sa ko. Ah, Dili, Andy. Dinhi ka na angay. Og dili sa dapit kun asa man ko. Abigail. Oy, haladay, ikaw man lagi di ay ne. Halada, oy, maayo ra gyud gani aka. Salamat in taon kay natarantar yun ang tanang tao din hiday ay. Ha? Nga naman ang? Kay si Jeric, si Sir Jeric ba, gidala sa ospital. Unsa? Jeric! Jeric, baby, please! Don't let go! Ayaw ni buhata sa imong kaugalingon, please! I still need you! Dagan pa mi nagkinahanglan nimo. Dili nimo mahimong sirad-an ang imong kalibutan tungod lang kay gisakitan ka. Phoebe, do me a favor. Unsa ka na? Kung makahimo lang ko nga ihatag ko kana kanimo. Anything, tell me. Let me go. Oh, God, please. Jeric, pangayuwa ang bisan unsa. Ayaw lang ka na, please. Mahal kita ka. Mahal kita ka aron mo buhi ko sa kanagkong kasayon. Dili, no. Mahal ta ka. Apan sa lahi nga paagi, Phoebe. Mahinungdanon ka alang nako. Apan lahi sa imong panginahanglan ako. You deserve someone much better. Ug dili ka na ako, Phoebe. Dili ka datang tao. Di lisod alang nimo nga makakita og laing lalaki nga matuod nga magmahal nimo. Usa ka lalaki nga masuklian ang ikahatag usab nimo nga gugma. That's just not me. And I'm sorry. But please, let me go. Jeric. Jeric, I love you. I love you. I know. Pero kung mao ka na ang makalipay nimo, nga malayo ko nimo, nga buhian ta na ka, bisan sakit. Bisan sakit, buhian ta na ka. Oh my God, this is too painful. I love you too much that it hurts this much, Jerry. Thank you, Phoebe. Lola. Dana. Naasya ni anang maong lawag. Kanang gigawasan karon ni Feby. Pepe. Abi! Oh. Sissy! I'm sorry. Sorry. I was a bad friend to you. I'm so sorry. Sige na. Ah, shit. Naguba na gyud ako makeup. Okay, so dito. Nagpaabot na siya nimo. Dili na ko, Abi. Surrender na ko. Ipataas na nako ang akong bandera. Kay bisan unsaon na ako og panintal ni Adan, magpabilin man gyud siyang faithful ni Ava. Peps. Salamat. Pwede na. Unsa man ka diha? Maghinanaw ra ka namo. Dali na. Big hug na. We missed this baya. Hoy, di na ta mangilak. Di na ta mangilak. Makaiw ka, ha, no? Love, love, love na lang yun. Yeah, love, love, love. Sige na, sige na. Abi, sige na. Sudlan na si Cherry. Kadiyot lang, Abs. Dad. Please take good care of Andy. Unsay buot nimo gipasabot? Sa sunod adlaw ng akong flight paingon sa laing nasod. And I am staying there for good. Unsa? Nahibaw pa ini si Andy? Wa. O di na sab ko gustong magkaatubang pa mi. Mawili pa unya ko. Mubiya ka. Imong biyaan si Andy. Ayaw nagbuhata, Dana. Karon pa nimo siya biyaan kung kanus ang mahal ka na niya? Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!